O karon mga higala, iya nagkaroon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwato gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Nagdugang ang akong kabalakan nimo, Athena. Nay Matilde, O sa may mahitabo ha, kung pick-upon ka na, ug unya, hipuson ka. kung pagbuot na kay tas-an nga ikaw matapos, bisag matuog ka nay, mamatay kag diretsyo. Athena, Di na to kahadlo ka ng kamatayon nay. Pero kung mapagka-instructions taas, napaktiyon ka, di pa dyan ka mamatay nay, eh. Pero kung magpakita na gyud ti mailhan, ay kabala ka nay, palibaran ko ang kamatayon. Athena, Di lang to kahadlukan ang kamatayon nay. Tungod kay bisag asa pa ka magtago. Kung upos na ang kandilas pagpakabuhi, patay gyud ka. bida, Mao man nay, di ba? kadiyot ragon. Mangutana ragot ko nimo, be. Saon sa manay? Doon na kay buti sulti na ako, anak. Kalabot sa gitanyag ni Don Tiburcio kanimo. Oo, doon na bitaw nay. Pero wala ko hatagig bili. Ang unsa man, ha? Nitanyag siya na ako nga siya ang mo gasto na ko sa pag-eskwela. Unsa? Nitanyag siya nga siya ang mo patiwas na ko sa pag-eskwela. Pero murag na sina iyang anak nga si Federico. O, diya, unsa may imong gitubag, ha? Miuyon ka ba? Akong gipaliparan. Anak, Di na ako dawato ng yan tanyag nay. Athena, Sa ako nang gikaingon, na sina si Federico nga nakadungog sa gi-offer ni Don Tiburcio na ako. Athena. Labaw sa tanan. Doon na lang ko'y buot sa taon din sa atong dapit. Unsa may buot nimo sa taon, ha? Mga panghitabo nga naghatag og tanghaga na ako nay. Unsa? Unsa may buot nimong ipasabot? May bawo ka raon niya nay. Athena. Kanahan yun itong mga tauhan na, Blackie. Tanaw na ko ito nila. Muta na kasi dili, pero tanaw na ko ito nila, mga bata itong Federico. O, kung mao ka na, namiligro ka mo, Blackie. Gaw! Ayaw yun mo pagpasaya-saya, ha? Tungod kay nagtuo ko nga dili ka mo hunungan, hangtod nga mo lampo sila sa ilang tinguha diya ninyo. Sa may among buhaton gaw. Ayaw na mo paggawas-gawas sa bay. Pundo lang una mo. Gaw. Labing siguro, magdumot man gid katong mga tawhana ninyo. Ako na sa gitambagan si Athena ni anak. Agad lang minimo gaw. Naibaw ka na sa atong patakaran, Federico. Kinsa katong tao nga maghatag og problema ka nato? Hipusa. Daddy. Di ta gusto nga mabulingan ang atong pagtabang sa mga tao dining dapita. Okay, Daddy. Ayaw pagtinir og tao nga mga bulbog, mga tao nga dili kasaligan, ug maulang unya ang magda og di malas kanato. Oh, Daddy. Ayaw pagbuhi og mananap nga muunay sa pagpaak kanimo. Daddy. Ayaw palabya ang tapakiyasan. Oh, Daddy. Athena, nak. Katog na.
Laom ng gabi, oy. Matug na ko ron ay. Nga pamanggod ka din his may terasa. Tanaw lang ko sa nindot nga buwan ay. Tinaw kay ang langit. Uy, dag-um ang kagabion. Gusto ka. Pero ang kanindot sa kagabion, sa kalit lang, may mga panghitabo nga maukay ang kamingaw sa kagabion. Unsay ba't mo ipasabot na eh? May buto-buto. Lakaw na, soda sa imong kwarto. Unsa ka to buto-buto nga nabati na tanay, ha? Di mailhan nga doon na sa ilaing kinabuhi nga natapos. Ay, Matilde. May kinabuhi ng gikutlo. Dunay gipatay. Unsa na eh? Ugma, mahibawan nato ang matuod. May gipatay. Ha? Dali diri. Dali diri. Dali atina. Dali diri. Mangita di kalutsan. Ay, may dagang tao eh. Ha? May gipatay giti ay ni Blackie. Matun sa kong gipangutan na dahi. Duha kuno ka tao ang gipusi patay. Unsa? Dali, dali. Mangita tag. Pagi. Yung makalusot ha. Dali, ring. Pastilan, pastilan. Ngadog mo ba di inyong ginagatan? Ano ba taon? Kinsa may nagpasipa ninyo? Kinsa man, anak? Na, dali atina, tara. Perti na kahilak na eh. Perti na kahilak. Na, dali. Hasta Ang ginahan ka na sa naman, biktima. basta kay simud, no? Inahanas biktima ni Oh, Blackie. na, padol ka. Laro na to, ni. Laro na to. Ah, laro na to, dagway sa mga gipamusin, eh. Laro mo yun na to, ni. Ah, oy, hala. Gamay lang, pagiami gamay. Gamay lang. Ah, dali. Maklaro na to. Dali, atina. Ah, hala. Dali, atina. Dali. Nga naman eh. Ang kipatay. Tanawa. Diba? Walang. Nagparigla na to. Ha? Ganyan. Adlawan. Sila tuon na da. Sila. Silang atong gika-enkwentro dito sa gawa sa merkado ni. Nilisi nila. Alay, musik bata din eh. Eh, masih kita yung sangin lalay. Ha? Unsa? Padaplin mo! Ano na si Don Tiburcio? Ah, padaplin na. Oo, kamu, padaplin. Pagi ang wheelchair ni Don Tiburcio. Gamay lang, pagi ami. Ganong kipatay man ka mo? Mrs. Inyo dito, Tiburcio. Kapait sa ginangatan sa akong anak. Gipusil. May asawa tao niyong mga anak. Padangaton sa himayang dayon ang iyang kalag. O giniusa, Wapay tagtungod, sir. kalusa sila ilubong. Problema sa gastuhan taon, sir. Uy, di lalim. Ako'y mo gastos sa tanan. Lungon, paglubong, pagbilar, pare. Ako'y gasto. Nyor, diborsyo. Og ang pamilya nini, hatagan ako og negosyo. Og ako'y mo pa-eskwela sa mga anak. Don diborsyo.
Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Acorda Tayad, audio editor Chiefrey Cabonada, ng atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.